Ano pala siyang kaagi karon mao kining sa kababay nga taga Palumpon Leyte. Ang ato matatampo nagdasingan nga Shamsi. Wow! Bouquet of flowers na sad. Ikaw ha, gispoil na ko nimo. Natural. Abi mo, gwapa ka kang danaon dito sa video call. Kaya kong ibuhat, alam sa espesyal babae sa kong kinabuhi, ang akong love of my life. I love you most. The more that I missed you. Miss you too. At sige lang, pila lang kabuwan ang ako paabuton. Magkakadaon ko sa barko. Aron i-celebrate ang Christmas together. Karon pa lang, excited na kaayo ko. Gimingaw na kayo ko nimo. Para sa tigibati. O sa ko babakasyon, may surprise ako alang nimo. Sorpresa? Usa man na? Di na lang surprise kung masuldi ko, di ba? I love you. Maok na di man. I love you and I love you and I love you most. Paabuton ko ang imong pagbalik. Nganong magpaabot pa mig kang Leo? Nadugay pa man tong makakanaog sa barko. Nasayod ka na sa kinabuhing siman, di ba? Si Manluloko. Oh, usa tong gisulti nimo? Mato nila, kana ko ng mga seaman, mga manluloko. Kaya in every port, report. In every place, replace. Ug labing siguro, ikaw ang katapusang destinasyon. Oh, isagba ko niyo. Tungod kay wa ko makauyon sa tunada sa imong sinultihan. Lahi sila sa mga seaman nga imong nailhan. Ayaw siya giapil. Tingalig nalimot ka. Nga seaman ang akong papa. Unya, ha? Ay man siya karon. Gibiyaan mi nga iyang pamilya. Kay nabalhin-balhin sa duha niya kalaing pamilya. May mo bang mulakaw ka na? O gina ko gusto nga mobalik ka pa dinhi sa amo. Wa kay respeto na mo ni Leo. Mahal ko ikaw. Di paliparan sa nakamay tungod ana. Kay may uyab na ko, si Leo. Kung gidawat ko man ikaw dinhi sa bahay, kana isip na lang hikala. Pero nilapas ka sa boundaries atong panaghikala. Samtang wa pa mo makasal ni Anang Leo, may kahigayunan ta ko. Mahimo ko pa ikaw mabawi kang Leo. Lakaw na, mahimo ba? Lakaw na. Og dili na ko gusto mobalik ka pa dinhi sa amo ha. I hate you. Dili ko modawat og kapildihan. Timan ika na. BFF, sorry cute ha. Di gyud ko makauban nimo ron sa Ormoc. May lakaw man gud ay si mama ug iya ko ibilin sa bahay aron mobantay sa akong mga manghod. Okay ra Nicole, oy, way kaso. Si mama day nimo? Naglain man gud ang lawas, dili sad kabiyaan ni Papa. Oh, mag-solo flight na lang ko paingon sa Ormoc. Mag-unsa man day kas Ormoc? May ipamit si Papa nga buyer sa among yuta sa Ormoc. Iyan lang ko nung ibalikya. Ug ani na lang sad siya magpalit og yuta dinhi sa Palumpon. Aron dili na may mahasol pa sa pagtabok-tabok sa Ormoc ug dinhi sa Palumpon. Oras kapin ba ang biyahe? Mauna, na in love man og taga Palumpon, mo nang ni Amos Palumpon. Nindot na sab dinhi uy. Nakauyon raman ko. Ah, sige uy, adyo na lang ko ha. Aron makabalik na sab ko dayon dinhi sa Palumpon. Nakapian jud ko da. Ay, dugay sa kaing niabot ang buyer sa yuta ni Papa uy. Daghan pa gyud kaayong kuti. Ay, bisag kumpleto sa mga dokumento si Papa para sa pagpalit. May titulo na. Ita, uy. Oh, doon na lang sa akong nauganan pa sa amo. Lugar na lang unya diha palihog. Kadiyot lang ha, manaog ko. Ay, nangitngitan gyud ko. Mayang gabi eh. Ah, ay, gabian man. Di man day kagikan, ha? Wa ka labot. Nanimaho man ka, uy. Hubog ka. Ay, di ko hubog. Ay, nagainom lang ko. Ah, dali, dali. Guyugan na lang kapaingot sa inyo. Medyo ngit-ngit ra ba paingot sa inyo? Ayaw na, dili na kinahanglan. Makahimo ko nga ako ra. Yak na. Ah, diha, gud nimo, eh. Hoy, sa pabuhi ko. Musinggit man ko ron. Asinggat! Balik ka na. Ah! Tabang! Tabangan ko ninyo! Tabang! Sa Baris, makita niya. Makulit ko niya. Makita niya. Wala siya din eh. Nagkasibat na siya. May nagani kay, may nakatabang dali mo. Siya nang nakasinggit ka. Hangtod karon nagkurog pa ko sa kahadlok. May mga gabi nga dili ko makatog. Gamay kasi kas mahadlok na ko. Tingaling nibalik siya. Ug magsamok na sad nako. Dili kay ko pasalig. Ipasalig ko na nimo. Naa ka sa layo. Dili ka magkalaban ako. Basta kay paabot ako. Paabot ako, mahal ko. Paabot ako. Ah, may nangita nimo sa gawas. Ha? Sige sa man pa. Ah, basta kay gawasan nito. Sige na. Sige na. Kalami gud nimo gisip ha. Sige sa man gud na nangita nako ba? Ah, Ako lang miduol kay dugay mo ka. ah, Leo! Ikaw! Niya ka! Mularga ka na? Mabalik ka na sa pagsakay sa barko? Oo. Tungod kay gikinahanglan. Matulo pa gani ka buwan human sa atong kasal. Imo na kong biyaan. Pero nga minyo na ta. Kinahanglan bliron ko pagsamot ang kubo paningkamot. Tungod og alang sa itong pamilya. Mingawon gyud ko nimo. At ako, mingaon sa ko nimo. Paabot ako pabalik. Siyempre. Pila na kaadlaw nga nakabantay ko nga nagsuka-suka ka. Nagsabak ka na ba? Ah, tingali ma. Wa naman sab ko tong hae sa binuwan kong sakit. Nga sa ato pa. May umaabot na kamong anak si Leo. Unsa? Mm. Mm. Pasaylo ako, mahal ko. Pasaylo ako. Pasaylo ako. Leo, Leo, mahal ko. Asa ka paingon? Leo, Leo, at ako. Ayoko biyahe. Leo, Leo! Ah! Kalain sa kundang ko. Si Leo. Siya ako nakita. Okay mo sa nagkaandam siya kalayo. Kalit lang sing naano. Kalit ra ba kong gikulbaan? Asay buot pa sa butini. Unsa? Dili, dili ni tinuod, mama. Dili siya mamahimong mamatay. Dili ni tinuod. patay na si Leo. Patay na siyang nakita sud sa iyang kamarote nga naghisa. Ug matod pa. Cardiac arrest ang iyang namasyan. Dili ko makadawat. Dili, dili. Dili! Lalaki ang inyong anak ni Leo. Liwat kaayo sa imong namatayng bana. Anak ko, magdako kang dili mo na makita ang imong amahan. Iya naman tang gibiyaan. Shamsi, Itingob ko kanimo ang akong pagmahal. Ang akong pagpangga. Tungod kay buhi kang handumanan ako sa imong amahan. Nibiya man tuod siya nako. Apan nagibilin siya kamayng anghel. Timaan sa among kukma. Gibubo ko ang tanan kong panahon sa among anak ni Leo. Siya nakatag og kolor sa akong kinabuhi karon. Kauban ang akong mga ginikanan. Tungod kay una mang nibiya kanako si Leo. Kanunay siya magpabilin sa akong huna-huna og kasing-kasing. Tungod kay puno sa katamis ang among pagminalay. Kanimo Leo, pagmalinahon sa hingpit mahal ko. Dili ko naman tuod na mo makita, pero sa among huna-huna ug sa among kasing-kasing, ani ang kakanunay. Daghang salamat sa inyong patagad nining akong suwat. More power sa RMN. Mao kato mga galang kaagi ni Shamsi nga taga Palumpon Leyte. Okay, kay sunan mga adlaw kaning tanan. Once again, ano pa rin yung alagad sa kanginan Trifon Pai, Barili Morales, with my partner Kapong Tarik, One Day Tayad. Kumusta na sa kamo? Napaputi ka kabisayan ng Mindanao. Asap kita. Always say a prayer. Okay, dito maglangan may gala. Ang suwat ang pukor hatagan og pagtagad, no? Pinadakin is usa ka ulitaw nga naglibog gyud nga ambot nga unsa ni ulitaw kay naglibog mo kuno siya. Mao bitan ni mapatabang na to. Nala sige mapatawag lang mapatago singan nga Miloy. Kining akong kahasol, nagkasagol na ni. Kahasol, kabalaka, kahadlok ug kaikog ngadto sa babae nga akong hinigugma. Maglisod gyud ko unsaon ni nako ug unsay angay nakong buhaton. Mao midangop na lang ko ninyo. Doon naman ko ko'y bagong babae ba nga, dili bagong babae miabot sa among dapit. Nga na-attract na yun ko. Ah, magdali lang ko pauli kay gabian, gabian niya ko. Ah, I went to the mountain bukid. I got a water tubig. Giabutan ko greening uwan, labihan na akong randagan. Uy, woman. Kinsa kini babae nga ako nakita nga nagbarog-barog? Si Paraluman? Si Venus? Si Diana? Sino siya? Ah, suway na akong sangkit. Suway lang gud. Ah, kay ginaingon man nga there's no harm in trying. Oh, patsada. Mamords nga pagkababae. Perfect combination. May pagkalalik sa mga kamot ni Batala. Pero sino siya? Sangpito na ko siya. Murag, wa makabantay nga niya ako siyang tugod. Busy kay siyang, ang iyang mga mata nga nag-text-text. Ah. Hi! Hello! Sino ka? Ay, ay, Tagala man din eh. Buanga, oy. Tagala. Tagalabangon or Tagalasang? Ano? Ay, nangita man ni Super Nano. Igpaminawat nga nagdrama sa DYHP da. Ano ka mo? Hala ka, oy. Wa jud ko kasabot. Ay, Tagala man din eh. Bakit? Paulin tigid? Wa ko kaintindi eh. Eh, si Rapio. Ah, na, eh, di ko si Rapio, ma'am. Si Miloy ko. Buanga, oy. Tagala man ito. Guwapar ba da? Natandog man ko. Daw gilamat ko siyang katahom. Sino siya? Buanga, oy. Di lang siya ko kasabot og Tagalog. Ah, Ilocano, Ilocano nang kasabot ko. Eh, sayang na sayang. Wap ah, dugang gidulo dakdak. Wala yun, kami magkiat-kiat. Dili kami tira pasagad, o dili sad kami mailad. Bisag ilambag ibunal, ug paskagagungal. Wap ah, dugang nga na disgrasya. Tanawa lang kung nanglawat ba. Pakitong-kitong pakubit nanggit, pasingit-singit, pakabit-kabit, ayaw ipyait ang among secret. If I know pa lamang, I will never gayon. I love you before, but now no more. Nahulog sa linaw, ug dayong katunaw. Pagsidlak sa adlaw, ang pahag ni Sinaw. Wow, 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 daghang namabdo sa pasalik. Saan? Hasta pa ang langit. Bisang mapilding among sampot, basta maayo pagkasabot. Ayaw bagot-bot, kay wa kay labot. If I know pa lamang, I will never gayon. I love you before, or but now no more. Nahulog sa sinaw, o dayong katunaw. Pagsilak sa adlaw, ang pahak ni sinaw. Wow, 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 wow. Ah, dugag gidulo dakdak. Wala yun, kami magkiat-kiat. Dili kami tira pasagan o dilisan kami mailan. Isang ilambang ibunal o baskang agungan. Oh! Oy, Ay. ay, alot. May kay niya Oh, dara. nga naman na Miloy. Ah, Magpatabang unta ko nimo. pila. Unsay pila? Bayad sa imong bang magpatabang magkakanako. Huh? Oh, basta do na ako, do na kay hangyo na ako, magpatabang ka nako, bayad gyud na. Ah, bay bay, gratis it amuri lang. Migo bitaw ta. Usa yung patabangan nako. Basta dili lang lisod ha. Do na kay pasalwich. Kuan kini wa ko ipasalbis nimo bay. Kini dili ni patay. Kuan lang ni di ba gikan ko mas Manila no? O, Manila gyud ko. Ah, milangyaw gyud ko dito. Ah, may balik ko din eh sa inyong dapit. Ah, dinhi lang ko nilangyaw gyud di ay. Dinhi ko langyaw. Taga Manila gyud ko. Sa ato pa may kang Tagalog. Oo, sa man di ay. Maayo mo gani ko mininsi. Good. Ikaw ang tao nga akong gipangitabay nga makatabang nako. Ha, bakit? Anong kailangan mo eh? Basta Tagalog bay. Mo gani na gyud ino sa tuboy no. Oh, na ana man yun bay. Ah. Parehas gud anang manawag og kag kaon gud. Oh. Ang tinagalog ana, "Hey, pare, halika na dito. Kain tai." Ano na? Basta Tagalog na gyud i kada tungoy sa sulti na Naa lagi na ilagi. Ana yun na. Ah, para sa nang kanta bay nga mahiwaga. Oh. Eh, para, para background ka, background ka. Background ko? Oh. Unsa ako i-background? Kada tumoy kong kanta, mayon kalag i. Ano ba? Eh? I, oo. O, di ba? Oh, kana ra. Oh, sige. Oh, kada tumoy kong kanta, yung kag i, ha? Okay. Okay, ha? Tara. Okay. Mahiwaga ang buhay ng ta. E. Oh, ana? Ang bukas ay di natin pi. E. Oh, At manalig lagi sana ta. E. Si Alut, baho kayog ta. Ay! Ay! Dili, dili ka ikaw rin ba, bay? Unsa man sa'yo? Basta man na, na ako'y patabangan mo, bay. Nga, patsada nga pagkabay. Kuna, pero ang maglisod ko kay Ancelotti, yan, tinagalog, tagala. Ay, sa'yo na kinabay. Ikaw na guna. Tabangan, ti ka. Kung tinagalog, gali, nya, ah, Binisaya, gali, nya, Tagalogon. Oh. Kanang on, mahimo na ng in. Ah, ang on, himogin. Oh. Panalit unsa man. Ah, pangutana, pangutana. Pagkaon. Pagkain. Ah. Oh, mo na, ilisa na ng on og ay in. Bitoon. Bituin. Ah. Sukmagon. Sukmagin. Oh. Yo, yun na ba? Nabog yung sukmagin sa Tinagalog, bay. Ay, lang pagreklamo. Taga Manila man ko. Ah, mo Sa ba? mga- Kuton. Kutin. Nagutan. Nagutin. Kaunutan. Kaon ko kutin. Basta mauna na. Mauna na. Bay, bay. Ay, binuang man ang- Tagalog ka man gid. Kay gikan ka mas Manila. Pero para nako bay alot. Wahir ra kay ng mga Tagalog sa Bisaya bay. Nagunag yung Bisaya kay sa Tagalog. Adli, una yun ba yung mga Tagalog ba, Miloy? Oo, sige. Nagunag yung Bisaya bay, bisag pribahan na to. Oh, pribaho na to. Oo, kanang langgam bay alot. Sa Bisaya, ang langgam naglupad na. Pero inyong langgam nagkamang pa. Ang ano nagkamang man? Unsa may langgam sa Tagalog, lumigas man. Oh, da, sakto sa kabida. Oo, kanang upa. Unsa man sa Tagalog? Sa Tagalog ang inyong upa nangabang pa. Oh. Ang sa Bisaya nagjirjir na. Okay, no? Karoon ko masayo na na. Oo, kanang usap. Sa Tagalog, nag-istorya pa. Ah. Pero ang usap sa Bisaya bay, gikit-kit na. Nag-unag yun ang Bisaya kay sa Tagalog. Usto tuod ba, no? Gaon na yun. Unsa pa bay? Unsa pa bay, Miloy? Kanang totoy. Ang ano man na totoy? Sa inyo sa Tagalog, ang totoy, bata pa. Totoy, bata pa, pero sa Bisaya bay, namukol na. Ah, ang gitot yan pa. Bagas ka. Inaana din na bay. Oo. Pero unsa gyud yung patabangan ako, eh? Kuan bay, kining isipon ko ning usa ka dakong utang kabubuton nimo bay. Kuan man gud. Na ako'y babaeng naibgan ba ba? Pero Tagala. Unya maglisod kog tinagalog kay di man ko kumang Tagalog. Ha? So sa ato pa? Patabang ko nimo. Kay ila-ilahon ko nimo babae bay. Tudui kog tinagalog. Ay, it's very easy naman eh, kaya na bay. Kanara di ay. Oo. Tabangan di ka. Tagalog naman ka. Oo. Turuan kita magsalita ng Tagalog. Okay lang. Salamat kay bay alot. Kinsa man na bayhana, ha? Ha? Sulti ko. Ay, kinsa man na siya? Si Wakong. Unsay wakong? Wakong kaila. Tara, tara, tara. Tara, tara. Tara, Pagitaon na to. Oh. Ha? Tudloi ko. Asa na kay tudluan kag unsaon pag Tagalog. Oh. Very easy na bay, tara. Okay, let's go. Og misugod akong pamisita kang Joanna Marie. Wa na kong kasabot sa kong gibati ngadto kang Joanna. May gabi eh, ng sidra. Ah, may gabi isad. Ah. Naibaw na ko kaysa imong toyo. O nang, si Joanna. Paabuta lang. Nanonotbras pa to. Ay, bantog lang puti kay gnipo na si Joanna nang kay sige din na siya panutbras, no? Ah, oo, nabatasa na baya na niyang magmanutbras good. Pero ikaw, Miloy, Ano man? nanutbras ka. O nang, unsa man eh. I brush my teeth, I brush my teeth, tralalalalala. Pero nakabantay ko nga puti kayo kag dila. I-appeal mo sa akong panutbras nang, kaya akong dila, ba may puti, sad? Ah, mao ba? Oo. Imong bat mata dili nimo tutbrasan. Ba, bayan ng sidra, oy. Ah, hay. Oh, nang hayhay ka man. Ngano ka man. Doon na lang ko'y gimhaya ng kalibutanan nang. Unsa may gimahaya nimo? Nagmahay lang gyud ko. Nga pares kog naong ni Ayan Veneracion. Parehas dayta. Nga naman. Nagmahay masag ko. O, unsa may mong gimhaya nang? Nagmahay ko nga parehas mignaong ni Bea Alonso. Lugnot ka ba? O, lugnot. Uy, niaday ka, Miloy. Oh, Joanna Marie. Amaw. Ah, Joanna, lingkod. Ikay lingkod, kay amo oy bay. Ah, I see. Murag na out of my mind ko da nga nakakita ni mo, Joanna. Ikaw gyud ay sige na diri sa Simon tuyo nako. Ay lag kuan. Kanang ay nagpasakali padagdaghan kay malangay na kay ta. Kuan, actually, kining dandan style ni ako, Joanna. Pero o gusto ka grass, pues, okay na. Uy, Miloy, huy, Miloy. No, no, Joanna. Imong kamot na sa kong paa. Ah, ah, ha? Foul na na, ha? Anong foul man? Below the belt naman na. Bulhot ka ba? Og sama kakusog sa linog sa Mexico ug bagyo sa Florida, naangkon gyud ang kasing-kasing ni Joanna. Ingon sa napupugin nako ang mga bituon sa langit ug gipagnan ko ang buwan siyang kahayag. Happy kay ko, happy as in happy mart. Paingon ako silang Joanna, kalit lang kong giuhaw. Brad, Brad, uhaw kay ko, makainom tag tubig, Brad. Ah, tuwan lang niya. Sige, tuwad. Siya pagtuon mo na ko gangsa. Ay, ay, ay. Bro, Brad, yun na, imo ng baboy. Ako mo ng baboy. Nindutan mo ang babuya, bro, dagko kay ko. Oh, sikat naman. Ah, kuan ba, Joanna? Karon nga imo na kong imo na ko og ako ka na. Og nag-exchange gift na nga to kasing-kasing. Usarid ka butang ang akong pangayoon nimo. Unsa ka na, Emilio? Ano ra? Chop, chop, chop. Oh. Gana lang, Joanna. Chop, chop. Kiss lang yun ba? One last kiss. Nganong last man? Ah, sa ato pa, every day, every hour, ang kiss. Every wink of your eye. Ay, kalami, kalami. Ah, kiss na ko ha. Kiss na. Ayag piyong ha. Biyong lang ko. Nganong mapiyong man ka? Malibat unya ko. Ay, ay. Niya, eng, eng, eng. Ah, uy, bad breath. Nga na, Miloy? Ah, wa man, Joanna. Ah, si Joanna, yung baba, bawang utot. Miloy, Oh. ngano ko, uy, mituto ka man gud diha. Naunsa ka? Ah, ah, wa, Joanna, wa. Ang baba ni Joanna, bahog utot. Wagi ko magpasabot nga na-discourage ko kang Joanna nga bad breath ang iyang baba. Kay sige umanta na siyang toothbrush. Unya, unsa man, sultihan ka na ko siya o di na lang. Basta na-discourage ako gamay. Di unsa man og kamay pasultihon. Miloy. Ay! Bortiman Goliath! Salamat, Mama Mary. Maayong adlaw. Ingon man sa tanan nga nagpamati ka namo ron, maayong adlaw. Salamat sa kanunay ninyong pagpaminaw kanamo. Niyaw na ipanangpit, gisangpit ni Narciso Cabornay ang iyang mga anak nga naa sa langtad. Sila si Grace Sami, Paner, Richie Paner. Og diha sa Dumanhog, sila si Gina, Gima, Jeline Cabornay nga namatay ang ilang lula Lusing diha sa Campo Dos, Haklopan, Talisay City. Nagsampit si Narciso Cabornay. Murag dito gihatod ni ganinas bahay na taga Talisay man ato sa nila ginuton. Oh. One Oy, boat sa na ni, one 21 boat. sa Daibord, magkita ta ninyo diha sa Rizal. Tomas Opus, magkita ta ninyo diha. Kuyog si Ma'am Priscilla sa ato ang variety show. October 5 diha sa Bae, Sibunga, no? Ah, natin drama diha, ilang Kapitan Marcelino Padigos. Okay. Si Miloy, atong sender. Miloy! Ah, niyam ko ni sa babae nga nauyab, no? Unya, kanang comical sketch para primero ilang pa nagkita. Kanang murag kuan ba? Murag Ah, na Amerikana. Oh, la Amerikana. Nya uyab gyud niya. Og ang iya pagkauyab niya, ang iyang gipangayo kiss ra gyud. Dili one last kiss. Nahingong babae nganong paminaw pa sila. Nganong one last kiss man, no? Oh, everyday kiss. Oh. Ikaw ba? Or ba mabina. Ay, ay, board niya. Karon, paghawak bota mahawak babae naatras siya. Kaya ang babae, ang baba no bahog utot. Uy, Mo na yung problema ron. Sige man tanon ni panutbras, nganong manimaho man, no? Mo na iya ba sultihan o di ba? Ang iya ba discourage unya? Sultihan ba niya ang iyang uyab? Nga mao na ang problema. Problema gyud na kay board. Pero Ha? abi nimo board na man gyud baho sa tao nga sa Baba. baba no. Naay ka nang sa kuan ilawom sa imong ginhawaan. O nakadungog ko na katong doktor ni sulti. Nya. Nga imo na mga toxin sa Oo. lawas, mugawa Lisod sa baba. Na, lisod na kuhaon. Oh, oh, lisod. Kaysa ka nang ngipon nimo. Oh, naras lagos. Oh, like mahimo Babagang. Oh, toothbrush nimo limpyuhan Oh. og mayo mawa man. Mga list- O kanang kuan. imong ginawaan nga kanang di ka kakaon, gutom ka, di ba? Doon na may doon ay baho sa ana. Ah, kanang kuan, oh, nasa Lain na. sad. O, Oh. og nasa baho sa mga Kanang lamas. Sidok, oh, kanang ahos. Ahos, Oh, kanang grabe na mga ang ahos. Bombay. Bombay. Mm. Oh, nasa ibaho pero kan ang pait ang baho kanang sa Gikan imong sa kinain. ginawaan. Gikan sa mga ginawaan. Oh, Lisod, mo na kayo sa doktor. lisod na kuhaon. Way So naminaw ko ng mga kuan, mga programa. No, lisod. Nya kaning iya ka unsa man mao ni. Mura okay, sige manok parot bra, Oo, si buong siya mao ni. puti kay ngipon. Mao ni. Oh, murag di ka gina sa Iya gyud na, ginawaan. iya gyud na. Ginawaan na. Dili dili na makuan. Nga iya ba nang sultihan o di lang? Mas may sultihan. May sultihan. Kay sa imo nang kuano nga maluib ka kay doon na bisay tao nga makakuan Mas maka, maayo pa ba na, Mas? makasaway. Di ba? Di na Oo. na kayo ba? Dili na may basta ginawaan. Lisod na. Pero kanirang sa imong ngipon, sa imong pagkaon, Madada man nag-chewing gum. oh, mahimo ra na. Oo. Mouthwash maron or kuan. Mouthwash kana, mouthwash. Oh, kana. Kana inan okay ra. Oo. Kaon ba karog chewing gum maron, bubble gum, di ba mawawa ra man na. Oo. Pero ang kanang gikan sa kuan gyud, Laong mao'y lisod, ginuhaan. oo. So, kuan na lang og tinaang depende lang na sa imong gugma, Miloy. Oo. Unya, kuan Tunuray na ka lang. ni gugma wa din mo sapayan. Oo. No? Unya imong tambagan nga di Oo. mo rag dunay lain nga baho. Ana ba? Di na na maayo nga. Dili ma, ma gamay ma tabuna gamay. Oo. Pero ini kakuan sa kanang imong ipamutang balik sa Oh, daghan daghan na mga spray. Oo. Kano ba sige spray anang lang ba no? Ano kanang kanang gagdadon? Kanang Kanang spray sa hubak. Naay sa baho sa sigarilyo. Oh, kana grabe sad. Oo, naay baho sa sigarilyo po. Madada nagbra kanang Spray. washing o spray. Oo. Pero kanang kuan mo Di ang maya na diya. Luis sa tigali, nina Mats. na. Oo. Para na ako no. Pero ang problema board nga no man no. Unsay sakit sa ilawom sa imong ginhawaan nga mo maunay mo. Motong katong nakadungog ko sa doktor mga toxin na oh sa imong lawas nga wa mahabwa. Mao ba? Umo ari agi sa imong baba. Gawa sa imong baba. O Ang wa ako magawa sa imong kuan ba sampot. Ang ako sang nahibaw-an board kanang dunay dunay kay sakit. Ana sa na sa kuan. Oh, kanang sa imong Ginuan. oh ginawaan organi mo unsa ka. Oh, no, na, na, Ambot ka mo ba murag inana sa murag inana mo. Ang problema na usaw na Mats wala na may mo. Di murag mag Depende na na sa imong gugma Miloy, no? Oh, total. Oh, na. Ay, lingaw-lingaw lang. Oh. Ay, lang. Ay, lang kag atubang. Sultihan lagi. Di ba? Ari, mas Pero sultihan gyud niya nga dahil lang ka kuan diha murag dunay iyo gipaagi kuan. Kana bang sulti ba nga dang dili ba kuan kayo ba di ba kay brutal nga pagkasulti ka ng di mo lang hinay nga dahil lang ka kuan diha katingali man na ba hibaw na ka mga Oh. tao niya nga maka Hinay lang. malag ako lang no. Mm. Murag naay gamay, ina lang gamay lang Gamay. dako. Oh. Adi Oh. mao na sana siya mga bahong pagkaon kung ba na Oh. para mag Ma, ma, mag, mag-abot ang ilang abot ang baho. O ba? kanang Oh. bitang kuan board ka na bang hingaon ka ng organ sa mananap ka ng dugo-dugo. Oh, Kana sa mga paklay kana. Ginawan. Oo, usa na dabi nag baho sa imong Basta ginawaan. mo dili mo gawas mo sampot, tara nagawas baba. Mo na kuan Miloy, gusto kang mo lips to lips sa imong uyab, ang liog na lang. Lips to lips lang siya ang liog. Ayun. Lingaw lang pero Ha? sorry, pero maluoy man sa kagod. Oh. Eh, maluoy ka pero Oh, tambagi lang. It's up to you sa imong kuan. Unsa Total, pa dako imong gugma Mga anong sawa babae ka man gyud ka ana, di dili Oh, na mo na di, maglain oh. no, di ba? Oh. Ikaw na lagi makakuan ana. Pwede sa minyo diha naman. Oh, wa pa kuan ka ang iya kay ang primero prago ng case. Ay, ay na pag-asawa. Ah, Unsa man? Miloy, Ayo, uy. Ngita laglain no. Ngita laglain? Pag-asawa na niya niya. Oh. Magkabuwang sila. Nahigugma gyud siya bi. Umawa man niya na ni ka. Tanawa niya ni maminyo na ni sila. Dili man ka baho kay baba giatay bi anong sawa. Nao, na mawa ka na ng mga patulon. Oo. Ni kaminyo na kuan sa mawa ng Natambal? patol. Abos Mao Kay ba? na-mix ang ilang dugo. Na-mix naman. Ah, Masagol di na. pa. Mo base nag imong dugo Miloy, masagol ang babae. Humot kag kuan, ginhawa, masagol babae, mahumot sad ang babae. Kasi siguro Pero og tinuray ka ni gugma, way baho Way- ang babae. oh, tinuod ang na. tanang baho niya humot para nimo. Tinuod na. Basta tinuray ka ni Bago gugma. pa, bago pa. Basta bago pa. Pero madugay, baho na tanan. Kalain ninyo. Sa wala sa tayan ay. Bam, babina. Bauli sa Diyos. Sige. Ah, may Bible na himo tayo. Sige, seminar tao na, Bambina. Sige, seminar sa local government. Kay ka ka na, kinis Bambina, mga kaigsonan, sa lugoon mo kunis lungsod. Ah, barangay, no? Konsehal sa barangay. Ah, nagplano ni siya lungsod. Oh, kay gusto gid siya mo serbisyo sa katawhan. Sige, Miloy. Okay. Oh, ana lang, ha? Naranan mo ang tanan. Salamat, Loy, ha, sa mga pagpadala atong tulabanon. Kuda ko ang puzzle tiha.